Dear God, our Heavenly Father, we thank you for this beautiful morning. Salamat sa kahigayonan imong gihatag kanamo nga kami magapamati sa imong mga mensahe karon. Ginoo, gamita ang baba sa imong alagad sa pagsulti sa gamhan ng pamaagi sa gahom sa balang espiritu. Dihugi Ginoo ang mga pulong, Lord God, nga magawa sa baba sa imong alagad og nga makasabot Ginoo og nga malamdagan ang matag usa nga maminaw, mamati bisan pa Ginoo naa sa radio og naa sa amo ang Facebook live nga naminaw karon. Ikaw Ginoo magapanalangin kanamong tanan ilabi na sa niya karon dinhi Ginoo. Salamat Lord God sa imuhang pag-uban kanamo nining takna sa kabuntagon sa amo ang pagpamalandong sa imong pulong. Ginoong Dios, liguna kami o tagi kami ginuduang kaalam o kahibalo sa imong pulong o Ginoo. Salamat sa imong kaayo, sa imong gugma. Salamat sa imong pulong kang buntaga kini among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Hallelujah. Palihog mapabiling manindog kay mabasa ta og pulong sa Ginoo. Hallelujah. Okay, so John 13 verse 34 ug 35 atong ditsoon sa 35. Okay, dunganan na to mga igsoon. 1 to 3 go. Maghatag ako kaninyo bagong sugo, pag higugmaay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo. Pag higugmaay, usab kamo. Kung magigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo, akong mga tinunan. Deuteronomy chapter 32, verse 47. Verse 47. Verse 47. Dili kini butang nga katiaw-tiawan, kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Kung tumanon ninyo kini, magpuyo kamo dugay dito sa yuta nga akong nga inyong panag-iyahon sa tibuok sa tabok sa Jordan. Ginoo, salamat sa iyong pulong, magapanalangin ka kanamong tanan in Jesus name. Amen. Palihog mang lingkod. So mo to atong main text ato ang topic karon na muntaga. God's word brings life to our hearts and homes. Okay. Nangumusta ko sa tanan nga dugay na nagsimbas Ginoo, naba kay gikuptan nga memory verse ikan sa pulong sa Dios, naba kay gikuptan nga mga saad sa Ginoo sa panahon nga naa kay problema, sa panahon nga naa kay mga kasinatian nga nagkinahanglan kag tabang sa Ginoo, naba kay nakuptan nga mga pulong sa Dios. So importante kay na mga batan-on sa ilabi na sa inyong mga kalinghod sa unahuna, kaya pagid kay ninyong magmemorya og mga verses gikan sa kasulatan. O sa una, nagtudlo kong Sunday school sa mga bata. Akong mga bata, ako ginang pamimuryahon o mga verses, memory verses. Mahuman ang tibok tuig sa ilahang curriculum sa mga bata. Gamay rang 20 ka bersikulo ang ilang memorya. So mostly 10 pataas gina naa sila yung mga memorya nga mga verses. So usapod sa akong dakong kalipay nga sa akong pagministry wala jud ko nagsugod sa diretsong dako kundi mangkagmay. So katong mga kaigsonan nato nga nagministry sa mga bata, usa na gihapon nga pagpangalagad sa Ginoo labi na sa mga atiman sa mga bata nato. Unya hangtod nga naabot ko sa mga batan-on og gigamit ko sa Ginoo sa pag-share sa pulong niya pinaagi sa mga kabatan-onan. Unya daghan kayo ang mga batan-on nga na blessed na bag-o ang kinabuhi og salamat sa Ginoo uban nagpastor na pod. To God be the glory. So, unta diri po sa tua sa Glorious King Jesus Assembly, naapod untay mga maabot nga mahimong pastor nga namatuto gikan pas pagkabata hangtod na batan-on ug hangtod mo dako naagi pipila kaninyo siguro diri nga mahimong alagad sa Ginoo isip usa ka magwawali, no? O dili man siguro tanan mahimong magwawali pero naagi kuan kanang pilion ng Ginoo ba nga mahimong magwawali kay ato tuyo dinhi is mas spread na to ang pulong sa Ginoo sa nagkalilaing dapit sa atuang lugar. Kaya importante kina siya muni magdalag kinabuhi sa atong mga kasing-kasing ug ngadto sa atong mga kabalayan. So gusto ta nga dunay tinud-anay nga kalipay kasing-kasing pulong sa Ginoo. Gusto ta nga dunay tinud-anay nga kalinaw sa pagpuyo sa atong pamilya, kinahanglan tag pulong sa Ginoo. Una mga kaigsonan, kinahanglan ta sa pulong sa Ginoo bisan unsang dapita sa atong kinabuhi. In every aspect sa atong kinabuhi igsoon, we need the Word of God because wala tay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. Tanan nimo desisyon, tanan nimo mga plano na kinahanglan kag pulong sa Ginoo. Dili nimo kaya nga sa imo lang ang kaugalingon nga paningkamot na kinahanglan gid ta sa tabang sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hinahinay lang magtingro na kay giburo ba ko. Okay, so God's word is living and powerful. Ang pulong sa Ginoo buhi ug gamhanan. Sa unsang paamagi nga nakaingon kang buhi ang pulong sa Ginoo nya gamhanan. Kabantay mo nga dunay times nga
Kana bang makadungog ka sa wali sa pulong sa Dios, murag dulot kayo sa imong kasing-kasing. Kana bang usahay murag gilabtan as Ginoo ang imong personal life. Pati pasabot ni dulot buhi. Kay kung patay lang nga pulong mensahe nga madunggan, baliwala ra man na. Mo gawas na pikas dunggan ang inyong mga nadunggan. So naay mga may tabo nga kabaguhan kausaban nga inyong mabati sa inyong pagka Kristohanon. Dili ni siya basta-basta tungod kay dako kay ni siya tabang nga mausab ug mabago ang inyong kinabuhi. It gives direction, meaning, and life. Amen. Naanay direction ang pulong sa Ginoo, mura man na siya og kumpas sa imong kinabuhi. Unsaon nimo pagkat-on, unsaon nimo pagkabot sa imong destinasyon na kinahanglan ta sa direction pulong sa Ginoo. Unya unsaon to pagkatog langit, kinahanglan ta pulong sa Ginoo. Okay, unsaon na to nga makasabot as tong kinabuhi, kinahanglan ta pulong sa Ginoo. Unsaon na to nga magkinabuhi ta sa tong kinabuhi nga nalipay ang Ginoo, kinahanglan ta pulong sa Ginoo. Amen. When God's word is embraced, kung atong embrace ang pulong sa Ginoo, hearts are transformed, ang mga kasing-kasing mabag-o, and homes are strengthened, ang mga kabalayan atong mga pamilya, ang mga panimalay malig-on. So nagkinahanglan na kita og pulong sa Ginoo. Daghan kayong mga broken family mga kaigsuonan sa atong panahon karon compared sa una. Kung imong sorbihon mga igsoon, arita sa eskwelahan mga sorbita. Kay diha makita nato ang profile sa mga bata, mostly nila naay mga broken family, walay ginikanan, walay mga kanang nag-atiman nga ginikanan, biniyaan sa ginikanan or nagbulag ang ginikanan. So usa na sa mga makasusubo nga mga panghitabo sa atong panahon karon nga daghang broken family. Apan kung atong gyud nga ipatigbabaw makaigsunan, kita makastuhanon na. Kita karon nga naa sa generation nga nahimutang kastuhanon. Unta wala nay broken family nga gikan sa kastuhanong pamilya. Amen. Nga kudo naman siguro ay magka-broken pero dili ina nakadaghan kay dili man gyud tanan nato no nga bisan pag ang uban kastuhano na pero dili gyud tanan pod nga magmalig-on sa ilahang relasyon isip magtiayon. Pero unta sa atong generation mga igsoon kita nga naa sa jikidya atong barugan atong hingusgan mga igsoonan nga our generation is a generation strengthened by the word of God. Gilig-on sa pulong sa Ginoo nga wala tag gilig-on tungod sa kwarta, wala tag gilig-on tungod lang sa atoang pagkaadunahan, wala tag gilig-on sa atong pagkinabuhi tungod lang sa atoang status kinabuhi kundi number 1 gilig-on ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Sunod. Okay. Life. L-I-F-E. Okay. Love, integrity, faith, and engagement. Mao ni ang upat ka punto nga atong masayran karon. God's word in action, and God's word brings life to our homes and our heart. Letter L, love. Letter I, integrity. And letter F, faith. And letter E, engagement. God's word brings life when it is lived out daily. Ang pulong sa Ginoo maghatag natog kinabuhi kung ato ning ikanabuhi matag adlaw. Amen ba? Okay. So sugdan nato. Letter L, love. Ang gugma importante kayo. Nganong mga importante kayo ang gugma? Sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Bisag unsa pa ka kamaayong manulti, bisag unsa pa ka kamaayong manabi may tungod sa pulong sa Dios, pero kung wa gani kay gugma, wala kay pulos. Matud pa ni Apostol Pablo no nga bisag tanang pinulungan kaya pa niyang isulti. Bisan pag naa na tanang hiyas nga naa niya. Pero kung wala siya gugma, walay pulos. No, importante ki ang gugma mga kaigsuonan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili ni siya pahambugay nga maayo kang manulti kanang naiuban karon mga kaigsuonan nga sa grabe nila nga paghanga sila kaugalingon o sa ilang mga nabalaan kana bang makigdebate na sila sa ilang magibarugan nga insakto unya niabot sa punto nga makiglalis na sila sa ilang kadebate unya wala na napakita ang gugma. So dili ta ana mga igsoon. Amen. Nga kana bang makiglalis sa imuhang baruganan bisan og ang uban dili gyud mutuo nga imo yung lalison imo yung kuanon kanang
pugson nga motuo sa imuhang gituan o gibarugan, dili man kita na ma-please nato ang Ginoo bitaw, ipatay man gani kay wala man na please niya ang mga tawo. Ug wala sad kauyon ang mga tao sa, pero ang importante din na imong gipakita ang imong gugma ngadto sa mga tao. Amen. So ang gugma mao ni gitudlo sa Ginoo nga labing importante kayo nga atong buhaton. Love is an action word. Love is not just a simple command. Usa kini ka-action word nga kinahanglan nimong ipakita ngadto sa imong isig katawo sa Dios nung pamaagi. Amen. God's word teaches us to love as Christ loved us. Ang Ginoo nagtudlo nato nga kinahanglan tang mahigugma sama nga si Kristo nahigugma nato. Ang gugma maoy makatransform sa kasing-kasing ug maka-heal sa atong mga naguba og nasamdan nga mga pamilya o kasing-kasing. Dili na to ma-heal ang usa ka tawo pinaagi sa grabe na to nga pagka-critical or sobrang pagka-critical. Usahay ang tao dili siya understanding, usahay ang tao dili siya considerate. To the point nga mawala ang iyang gugma. Hinumduman na to makigsunan. Kung nagi kay times nga mangmadlong ka, nayusahay nga panahon nga wata ka oyon sa gibuhat sa katao pero hinumdumi. Dili gyud nato wadon ang atong gugma sa pagpakita the way nga kita mo badlong, musaway o mopakitag disagreement sa usa ka prinsipyo sa tawo. Naagyod kanunay ang pakigugma. Una nga sa mga mahilig dihag sa debate, dili ta mo apil-apil anang mga debate kay mawala ang gugma kay mamura naman o ka na maglagot ka sa imong isig katao kay wala siya kauyon sa imuha or dili ka kauyon or wa ka nauyon niya. So ang mga nagdebate, mag-away na sila, maglalis na sila. Unya mag-isig post og mga hate or kana ganing tungod silang kalagot, ilan lang binuangan ang ilang kontra. No, ilang binuangan ilang kontra, ilang i-post na nang naay mga nawong butangan og sungay-sungay. Kanay mga nawong nga kanang nanghiwi mo ni i-post nila. I-post imong nawong. So makita nato na social media. Bisan gani ang ato ang Juan Presbyter na biktima ana, o dili man siya magdebate pero kanang iya argument ra man ang iya dili na debate iya. Pero ang uban nga mga tao nga dili kauyon sa iyang gisulti, kwaon tong yang nawong nga nahiwi, i-post sa Facebook, tanawa, maayo pa kato nga ilang gibuhat nga para pakaulawan ta. So dili na mao. Kung ikaw naa kay mga tao o mga friends nga wa ka kauyon niya, imo pakaulawan, dili na siya maayo. Ilabi na i-post pag Facebook, wala na gugma. Wala ka nagpakita gugma. Ilabi na kaning maglagot ka, kasagaran bayod ka ng tao maglagot gani. Nya karon panahon na naman tas digital age. Hindi ka magbantay o dili ka balo mogamit anang imuhang cellphone, kanang imuhang mga social media. Usay mo na gamiton si hawa. Nga aron ka makasala. No? Usay mo na gamiton sa kaaway nga aron ta makasala. So dili na siya maayo nga tungod sa imong kalagot, tungod sa imong kapungot, magbuhat na kag dili maayo. Sa imo nang i-post ng nawong sa imong kontra. Wala na dire. Amen. So ang mga naa sa Jikidja kay mga buutan, no? Ako na lang gisulti ninyo kay para dili mo magkuan ba kanang mag-apil-apil sa mga inana ba nga mag-post-post og mga kining pagpakaulaw sa iyang isig katawo kay wala na ta nagpakita gugma ana. Pasaylua. Kung dunay mga tao nga dili maayo nimo, pasaylua. Kung dunay mga tao nga bati og pagtagad nimo, pasaylua. Kaya mo pagpasaylo usan na sa pagpakita gugma. Amen. Amen. Sa gipakita sa 1 Corinthians 13, nakita nato ang virtue sa gugma mga igsoon. Love is patient, love is kind, love does not boast. Makita nimo, ako nang ibalik og wali inig ka February mga igsoon. Kay love month man kuno ning February di atong klarohon gyud gugma gyud ang mga nahigugma gyud ang mga tao sa Ginoo. Sa panahon sa February or kalibutanon ba ng gugma or Dios nun ba ng gugma? Muna ito ang klarohon. So number 1 mga igsoon, letter L, love. Direct to the point ta. Kastuhanon gani ka pero wala kay gugma sa imong isig katawo. Kana bang naagyapon kay kapungot, naagyapon kay kalagot, naghambin gyapon kag kasuko, wala ka nahigugma.
Una nga kung naapa gani na pangaypasaylos Ginoo ina Lord, tangtanga Ginoo ang akong kasing-kasing madinumtanon. Tangtanga Ginoo akong kasing-kasing kanang masukanon. Tangtanga Ginoo akong kasing-kasing nga dili maayo. Tangtanga Ginoo Lord, akong itugyan nimo akong kinabuhi Lord God. Gusto kong may gugma sama nimo Ginoo. Kay kung dili ta mo obey aning sugo sa Ginoo nga mahigugma ta, delikado ba atong kinabuhi. Hinumduman nato gihigugma ta sa Ginoo sa dili ta nga higugmaon. Amen? Gihigugma ta sa Ginoo. Imbes dili unta ta ang higugmaon pero gihigugma ta sa Ginoo. Sa kadaghan natong mga kalapasan, sa kadaghan natong mga nabuhat nga dili maayo, still ang Ginoo nagpakita gugma nimo nako. Una nga dako kay tag pasalamat sa Dios nga iyang gipakita ang gugma nato sa pamaagi nga gikan niya gyud. Dili pamaagi sa tao kundi pamaagi gyud niya. Kay kung pamaagi pa sa tao, conditional. Pero ang gugma sa Ginoo unconditional. May gugma siya bisan pag ikaw mapakyas ka, bisan ikaw makasala ka, bisan ikaw dili ka perpekto, still ang Ginoo nagpakita gugma nimo. Unta magpakita po tagdako nga respeto sa Dios sa iyang gugma nato. Amen. Amen. Okay, sunod. Man, pala ko tubig man. Okay, letter I. Letter I, integrity. Unsa man ang integrity mga igsoon? Ang integrity, usa na siya ka kinaiya sa kanabang ang ato ang kinabuhi gani nga makit-an sa mga tao nga dili ta sa lawayon, dili ta wata na kinabuhi sa dautan, atong kinabuhi unsay atong gisulti ato pong kinabuhi dili lang kay igor kasulti pero wala sa imuhang buhat. So, ang taong doon na integridad mga igsoon, you live of what you say. Ay kalami bugnaw. Salamat sa Ginoo. Integrity mga igsoon, you live upright life. Ang sama ng upright tarong. Amen. God's word calls us to live upright lives. Dili ta magkinabuhi nga kuan ba bulyagon. Amen. Muni purpose sa Ginoo nga ang iyang pulong iyang gihatag sa mga tao aron ka mahimong tarong. Amen. Sa kadaghan sa mga tao sa kalibutan mga kaigsonan usa ka nga nadutlan sa pulong sa Ginoo. Nadutlan ba ka? Ha? Unsa man ka kaniadto? Unsa may imong batasan og kiniya sa una nga wa pa ka sa Ginoo? Ha? Ikaw naka-evaluate ba ka? Unsa may imong kiniya sa una nga wa pa ka sa Ginoo? Bisan gani ang katong uban no, grabe ka pala hubog. Grabe ka bastos. Ang uban, grabe ka makasala. Pero tungod sa pulong sa Ginoo, nabago ilang kinabuhi, na kinabuhi na doon na integridad, natarong ilang kinabuhi. Di ba? Nindot kaayo ang resulta nga naatay pulong sa Ginoo. Sagdin lang ng uban o dili sila ma-appreciate sa word of God. Pero kita ni appreciate tag maayo sa pulong sa Ginoo kay daghan kayong kinabuhi na bag-o. Daghan kayong kinabuhi na usab. Ako sa una. Kuha pa ko'y pulong sa Ginoo nga nasabtan. Ang ako ang kinabuhi mga kaigsonan, basin naaghapon ko sa kailayan og bisyo. Kung wala pa ko nag-usab, siguro ang akong kinabuhi naa sa minteryo na. Kaya disod kaayo mga kaigsonan nga magkinabuhi sa kalibutan nga puno sa mga tentasyon, puno sa mga kahilayan, puno sa mga bisyo, puno sa mga butang nga makadaot sa kinabuhi sa tao. Kung wala tay pulong sa Ginoo, dali kay tang madalaana. So ang pulong sa Ginoo mo'y nakatabang nato nga nakinabuhi tang doon na integridad. Because God calls us to live an upright lives. Integrity builds trust in the home. Kung wala kay pulong sa Ginoo, maglisod kang makabaton og tindot anay nga integridad sa kinabuhi. Ilabi na sa mga amahan nga maoy haligi ng tahanan. Kinahanglan gyud ta nga na integridad. Ug sa mga nanay, kinahanglan naagad mo integridad sa inyong mga anak. You will live an example sa inyong mga anak. Pareha anak karon no, asa naman ang integridad sa amahan? Mingon siya nga dong ayaw bayag pagbisyo ha. Ayaw bayag panigrilyo ha. Ayaw bayag pag-inom-inom ha. Ayaw paghubog-hubog ha. Unya otro pod siya. So dili gud katuhuan sa imong anak kung inana ang imuhang isulti, wala gid nimo buhata. Amen. Ang itinod anay nga tao nga dunay integridad kana bang unsa iyang gituhuan nin sakto iyang gibuhat,
unsay ang gitudlo iyang gikinabuhi. Kay mahimo tang epektibo nga magtutudlo sa mga anak kung kita mismo atong gibuhat ang atong gitudlo. Amen. Mahimo tang epektibo nga mga ginikanan sa atong pamilya kung kita mismo atong gikinabuhi ang unsay angayan. Kana bang dili makadaot sa ato ang pamilya, dili makadaot nato, dili maka hatag og kaulawan sa Ginoo. Amen. So kung naatay kinabuhi nga with integrity sa atong pamilya igsoon, nindot ka itong pagpuyo. Nindot kayo ang inyong pagpuyo kamo mga batan-on. Amping gyud mo sa inyong mapili unya nga mga mahimo nga bana or asawa. Kaya nga naman, wa mo kay balos kini batasan ana baya. So mas dako og nindot nga advantage kung Kristohano na unya na built na sa pulong sa Ginoo. Ilabi na karon kamo na minaw mo pulong sa Ginoo, mas dako kayog advantage ang inyong maayong pagpuyo sa umaabot kung naka-build na mo sa pulong sa Ginoo. Kaya naman, every time nga ang sa katao hayloon sa pagpakasala naman ni sa conviction. Convictionan man na siya sa Holy Spirit nga ay dili na maayo imong kuan ibuhat. So usay mabadlungan gyud ka. Amen. Mabadlungan ka kay kung magsugod na gani ka kinabuhi nga badlungon gyud ka sa Ginoo. Badlungon gyud ka sa Holy Spirit. So ayaw gyud pag kuan pod ayaw pod o kanang ibaliwala ang pagbadlong sa Ginoo. Kaya kana kung gibadlong ka sa Ginoo pinagi siyang pulong but ipasabot gigugma kaniya. Eh kung wala pa kay gugma sa Ginoo pasagdan ra ka ay. Pasagdan ra ta nga magbuhat og sala pero kani kay labi na kining maminaw mo wali sa mabadlungan mo ayaw mo pang luod kay gigugma mo sa Ginoo. Amen. So kung makadungog man gani mo mga pagbadlong, mga pagsaway kana kay gigugma mo sa Ginoo. Ayon nyo gi-misinterpret ang kaayo sa Ginoo kay ang kaayo sa Ginoo mo'y nagtudlo nato magkinabuhing maayo. Amen ba? Ang kaayo sa Ginoo wala naghimo nato nga maging abusado sa kaayo sa Ginoo. O sa bitaw mga kaigsunan kana bitang buutan kayong amo abusaran sa kanang mga trabahante, di ba? Dili man indot tan-awon. Mo po na sa tuwa. Kay maayo ang Ginoo, di na to abusaran ng kaayo sa Ginoo. Amen ba? Maayo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ayaw abusari ang kaayo sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo mo suko, kuyaw. No? Kung ang Ginoo mo suko nato, kuyaw, dili jud ka kagwanta. Kung Ginoo na masuko mo ng samtang karon gigasyahan pa ka sa Ginoo, ipakitaan pa ka sa Ginoo kaayo gugma, i-grab na ang opportunity para malig-on ang imong kinabuhi. Amen. Sunod. Faith, letter F, faith. Faith grows in as we hear and obey God's word. Ang imong pagtuig soon, mutubo na kung ang imuhang pagpamati, pagpaminaw, di lang kay kutob rapod na mati og namina kun dili nagi resulta nga nibuhat. Kay ang pagtuo di ba nagikan sa pagpamati. Anya namati ka lagi. Okay, very good, namati ka, naminaw ka. Pero kumusta man imong gipamati, gipaminaw nga pulong sa Ginoo nabay naba kay intention, naba kay design nga imong tumanon. Naba kay tinguha nga imong buhaton. So mutubo lang atong pagtuo kung muobey ta. Pero kung dili ta moobey, kanang imong pagtuo magpabilin nga mura og kanang bonsai or mura og unano, no? Nga wala ni tubo. Kung gusto ta mo tubo ang atong pagtuo sa Ginoo, di lang kutob ra nga nagmamati ta kun dili atong buhaton ang unsa gisulti sa Ginoo. Amen ba mga batan-on? Okay. A faith-filled home is anchored in God's promises. Ang atong mga panimalay, kumusta? Ano na ba tayo gibarugan din na nga mga Bible verses pulong sa Ginoo sa atong balay? Kumusta ang atong panimalay mga kaigsonan? Unsa may gipapilit diha? Katawa ito aming atong amo ang nakit-an ba nga mga Kristohanon anya. Oy klaro ito ang Kristohanon na kay bag-o pa mo po dito. Nahibong mi kay pag abot na mo ilang balay dan napa may mga daghang kalendaryo nga gipapilit unsa man tong mga kalendaryo katong mga model sa Tanduay, model sa Emperador na mao may nakita dito sila mga bata pod nga mga nagtupis. Oh, kamusta man inyong panimalay? Unsa may naa dito sa inyong panimalay? Basig na pa mga kalendaryo dito nga dili angayang ibutang. Imbes mga pulong sa Ginoo, mga saad sa Ginoo ibutang diha sa
bongbong sa ato ang balay. O natay iutang din nga mga saad sa Ginoo. Kumusta? Basin naapay tang tangon tang tanga na. Amen. Basing naapay mga naghubo dito. Ha? Wala na ba? Kung naapa gani tang tanga ha. Iniguli karon ang tanga. Ilisi na og puno sa Ginoo kung gusto mo paprint mo og mga Bible verses, butangi ang iyong balay. Naamoy mga kuan ka ng mga dagkong areas ya, butangi og mga pulong sa Ginoo inyong balay. No? Dako kay nagtabang sa inyong kinabuhi. Nya kung naa may mga pulong sa Ginoo sa inyong balay, iksod sa inyong mga kaila. Uy, kuyawan taniyan gana bersikulo Biblia ning balaya. Ang kato mga palahubog maikog na sulod. Maikog na sila maghubog-hubog dito sulod sa inyong balay kay naay daghang bersikulo sa inyong balay. Tinoan? Pag narito yung mga napo itong mga kalendaryo, hubo dito, amo po ito maghubog, yung mga silingan yung musulot sa yung balay at maghubog. Kaya naaman dito, nakapaskil man ang mga iyas yawa. Ha? So na ito pagpalig sa pagtuo kung ato ang kinabuhi, wala mapadayag ang pulong sa Ginoo. Bisan lang nga simple na kayo nga, practical ba? Practical kayo nga mga sitwasyon sa kinabuhi, dili na ito yung mapakita ang pulong sa Ginoo. Una nga, idasig ko kamo. Bisan gani, kung di mo ka pa-print, hala, isulat na lang na, niya ipapilit bongbong. Amen? Nayaw ba naman bahalag, dili kay nindot og agi, ipapilit sa bongbong. Nga naman, importante na pulong sa Ginoo. Kaya naay mga makabasa, mabless ba na sila. Gato po mga palahubog nga mabasa, makonsensya. Butang nimo, sige ka no, ato dapit sa lugar nga katon yung silingan ba nga dili magtotoo. Nya example na amoy katong namoy mga kauban sa panimalay nga mga palahubog. Hala butangi ko tong bersikulo sa Biblia, ang mga palahubog dili makasulod sa kingiran sa langit. Ibutang ko dito. Maghubog pa ba na sila? O maulaw na sila magpundo dito ay naaman di bersikulo diri ang mga palahubog dili makasulod sa langit, dili makasulod sa kingiran sa Dios. Dili na lang magpundo din ha. Kay inigbasa pa lang daan nila, wa na. Makonsensya man na sila. Unsa ito ang gingon? Ang pulong sa Ginoo gamhanan. Gamhanan. Sama sa espadang duway sulab. Pulong ra na, i-print ra na, isulat ra na, ibutang sa bongbong. Pero naay makabasa, gamhanan kay na. Yes. Gamhanan kay na. Sulay gyud ninyo. Sige, kamo ko ng mga batan-on. Ay lamang palata nga inyong gituyo gyud. Ibutang dito sa dapit nga ang inyong mga silingan or parinti or kauban sa panimalay, tuwa dito naghubog. Maghubog ba? Mag-inom. Isulat tong bersikulo sa Biblia. Sa Galacia, Corinto, o sa Revelation. Isulat tong, ibutang dito nga, itong mga palahubog. Apil sa lista, no? Dili makasulod sa gingarian sa Dios. Maghubog pa ka na din, ha? Maulaw na muan, ha? Una nga, sa atong balay mag-igsonan. Kung wala tayo pulong sa Ginoong ibutang din, ha? Para makabasa ang mga tao. Ang yawa usay kanang sugsungugon puta. Ako sa amo bitaw mag-igsonan. Ako na may gigipang post ito nga Biblia ang Bible verse. Hibong ko nawala man. Gitangtang man siguro. Inikson akong balik mag-print na kog lain pud nga bersikulo ako ibutang dito. Syaro di mo maulaw. Ani mo mag-inom? Naman ko sa amo agod. Kaya akong papa dili pa magyud kay tanto nga luto nga kastuhanon. Akong mama sige simba na. Akong iso nagsimba na pod. Pero akong papa usay di man mo simba. Madala pa siyang amigo pero dili siya mainom. Ang iyang mga amigo iyang paimnon. Dili na siya mainom. Masuko man si mama kung mag-inom siya. Moto nga ang iyang buhaton maikog man siya sa iyang amigo nga dili niya paimnon. Magpalit siya pero dili siya mainom. Ang iyang mga barkada iyang paimnon. Wala na tuod ka nag-inom pero ikaw may nagpainom. Kani laging dili magsigsimba. Ang kasunod, ako tong papitlan og bersikulo dito. Syaro, dili sila maikog. Ako ibutang dito mga bersikulo nga, dili makasulod sa Ginoo sa langit ang mga palahubog. O kana, gamhanan ba kay ng pulong sa Ginoo? Unsa man nga mga utang na dapat mabag-os ang kinabuhi kung sa inyong pamilya? Kusog kay mamalikas? Isulat ko tong bersikulo about pamalikas. Aron maka hinumdum sila, uy, di man di maayo ni mamalikas. Dili ta mamalikas. Nya diya sa inyong balay, sige gubot. Diya sa inyong balay, sige away. Ibutang tong bersikulo about sa gugma.
Ibutang bersikulo. Ang dili magigugma, wala na kaila sa Dios. Magsige pa mag-away. Kinahanglan na kitag pulong sa Ginoo nga atong makit-an, atong mabasa og atong mapamalandungan. Kay kung wala ang pulong sa Ginoo, wala mo badlong na to. Gamhanan ba kina ang pulong sa Ginoo? Ibutang na sa inyong balay. Sulayin ninyo, no? Nga akong i-introduce gyud ako ning kuan kanang ang pulong sa Ginoo gamhanan kaayo. Mo ni nagligon sa atong pagtuo, mo ni nakatabang nga mo grow atong pagtuo, ug mao ni ang pamaagi sa Ginoo nga tagaan-tag direction makaadto tag langit. Amen. Okay. Engagement kani, gamay na lang kay sorry. Gamay na lang kay maghimot tag ka ng reflection karon before ta mo adto sa tuang kining eating time. Engagement. Letter E. God's word calls us to active obedience. Amen. Ang pulong sa Ginoo nagtawag nato para mo-obey ta. Ang pulong sa Ginoo nag-call nato nga mahimong mo-engage ta sa buluhaton niya. Amen. Unsa man ang imuhang gibuhat para mapakita nimo ang imuhang pagtuo. Unsa may imuhang giapil-apilan nga mga buluhaton para imo mapakita ang imong pagtuo. Unsa man ang imong giapilan nga mga buluhaton para imong mapadayag ang imuhang engagement sa pagpangalagad sa Ginoo. Kumusta? Sa atong panimalay, unsay atong gibuhat para mailhan ta nga kastuhanon ta? Unsay atong gibuhat sa atong balay? Unsay atong gibuhat sa atong pamilya? Sa atong mga minahas kinabuhi? Nakaygayon ba ka nga magbasa mo Biblia sa inyong balay? O mag-ampo mo nga mag-usa mo ampo? Or mag-usa rag pag-ampo ko mangaon? Thank you Lord, ini pagkaon nga among saluhan karon. Say, moray panahon nga mag-usa pero kana bang inig matulog mo before matulog mag-ampo ba? Kana bang mag-prayer unya mamalandong sa pulong sa Ginoo, Lord, salamat kay sa imong pulong karon ana ba? Nindot kay na nga tong buhaton. Unya nay Bible study sa inyong balay. Kumusta? Willing ba ang inyong panimalay mag-open og Bible study? That is part of your engagement. Kumusta inyong pamilya? Are you willing and open to receive the Word of God for Bible studies? Or bisan lang ka nang mamilit mo og mga verses sa inyong balay? Amen? Engagement. Engage yourself being a Christian. Kay ang atong pagka-Christian, di lang kutob sa simbahan. Kundi hasta inig-ulit na to sa balay. Amen ba? Ang imong pagka-Christian, di lang kay inigsimba nimo. Kay Christian, kay koron, kay muday ko sa Ginoo, muampo ko sa Ginoo, maminaw ko sa pulong sa Ginoo. Pero inig-ulit nyo sa balay, kumusta? Christian ba gyapon ka? Kristohanon gyapon ka. Ang imong pagka-Kristohanon, dili ra kutob diri sa simbahan. Amen. Ang imong pagka-Kristohanon, bisag asa kang dapita, ipakita nga Kristohanon ka. Engage yourself in the work of the Lord. Kung ato ka sa iyong balay, Christian ka. Obey ka sa pulong sa Ginoo. Aktibo ka sa buluhaton. Nagpakita ka kang Christian jud ka. Amen. Kung diri sa simbahan, nagbasa mo pulong sa Ginoo. Dito po sa balay, nagbasa po mo sa pulong sa Ginoo. Kumusta? Makaakab ra mo Biblia na sa simbahan? Or nag-ukab po mo Biblia bisan na amos inyong balay? Di pamalandongi ko no. Muni akong hagit natong tanan. Nga unta sa pagpamati sa pulong sa Dios dili lang diri sa simbahan. Kundi bisan dito sa inyong balay. Nag-ukab mo Biblia dito sa simbahan, nag-ukab po mo Biblia dito sa inyong balay. Amen. Engage yourself. Kumbaga, ang atong pagka-Christian dili ra kutob sa simbahan. Kundi bisag asa tang dapita dadon sa tong balay, sa trabahoan, sa eskwelahan, ug bisan asa kapunta. Makita nga Kristohanon ka. Amen. Amen ba? Hinay mong tapad na igo ko ato eh. Amen. Pero salamat sa Ginoo unta natay changes may tabo. Kanang inyong Biblia ayaw pagkatulga sa inyong balay. Nagid mo'y panahon na kamo mag-ukab sa pulong sa Ginoo. Mamati. Kung namoy radyo, pamati mo.
Yang nay magwali din ha, ala ugba pod ang inyong Biblia kung nay magwali sa radyo. Makadungog mo gwali, makapaminaw mo gwali, paminaw niya nagbasa pod mo sa Bible. Amen. Kay dako kay ni kahimuan sa atong kinabuhi kung wala pang pulong sa Ginoo, di ta mabag-o. Unsa may hinungdan nganong nabag-o ni Brad Binji? Pulong sa Ginoo. Unsa hinungdan nganong nabag-o man ni si Brad Albert? Pulong sa Ginoo. Unsa may hinungdan nabag-o ni si Pastor? Pulong sa Ginoo. Sa unang wa pa ko kaila sa Ginoo. Bulyagon ko, pero tungod sa pulong sa Ginoo nabag-o ko. Muna nga dako kay tag utang kabubuton sa Ginoo. Dako kay ta og kanabang subidahon sa atong pagpangalagad kung dili ta magtarong magkansira kita. Kung di ta magtarong, muna nga inay mo tapad magtarong gid ta. Amen. Apil gid ta. Okay, suhanon ka dire, apil-apil kas bulaton dito sa inyong balay o sa eskwelahan, ipakita nga Christian sad ka. Engage yourself in the ministry of the Lord. Salamat sa Ginoo kay kanabang naay mga Kristohanon ba nga magpakita gud Christian sila. Ato sa eskwelahan, Christian gud sila. Ato sa trabahoan, Christian gud sila. Wow, pakanindot ana. Eh dili pare sa uban na Kristohanon maulaw. Maulaw makit-an nga Kristohanon. Ay naay magkanabang mag-prayer, opening prayer. Shh, mga batan-on. Nayo okay mag-opening prayer na sa eskwelahan. Sige, everybody please stand for the opening prayer. Pag-iyon dito, in the name of the Father. Ay, ni-screama man pod. Ni-screama man pod ang kuan, Kristohanon, ni apil. Nya, pag-abot dito sa kuan, naapoy ba mga Kristohanon? Kanang pag-abot dito sa eskwelahan, nagprititit man. Nagprititit pod. Na-compromise. Kristohanon man ka. Amen. Anya, nagsimba naman ka sa Ginoo sa espiritu kamaturan. So, di na ka pwede nga mo apil ana. Kay imuhang pagsimba sa Dios, spirit and in truth naman. Amen. Nya, pwede ra ka di na mo iskrima. Kung in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, ayun ra iskrima. Kay di na kinahanglan. Ang ato alang is ang atong pag-ampo nga seryoso des Ginoo. Unya, kung na Bible study sa inyong classroom or sa inyong campus, labi na kaning college na may mga campus na campus ministry, apil mo. Mga college student, apil mo og kuan kanang campus ministry. Makita gyud mo nga Christian di ini. Di kay iniabot sa eskwelahan, mura man pug dili Kristohanon kay nag-apil-apil mo po sa mga barkada nga di mao. Apil-apil po sa mga badlungon, apil-apil atong mga sige cutting class, apil-apil atong mga kusog mangnuhid, kusog mag-cheating. Ayaw, Kristohanon ka, bisan pag naa ka dito sa eskwelahan. Ang imong pagkabuotan, di lang makitaan sa simbahan, kundi apil sa inyong balay o sa inyong eskwelahan o sa inyong gitrabahoan. Muna engagement na to. Amen. Amen ba? For example, no, nami kauban nga, kuan ka ng teacher. Aba to, Kristohanon. Wa man nakitaan nga Kristohanon. Kaya ni-apil man po sa bulhaton sa dili Kristohanon. May gani kinay usa nga kuan ni barog nga Christian gid siya. Salamat sa Ginoo pero katong uban na nagpailang Kristohanon nawala man. Ni compromise man. Asa man atong engagement as a Christian? Kung ang kalibutan magpakita sa ilahang kalibutan ng buhat, maapil po di ay ka. Adili ta mo apil-apil igsoon. Amen. Amen. Okay, so kung sa imong nabalaan nga maayo, mo'y buhata. Kung sa imong nabalaan nga dili maayo, ayo na nagbuhata. Amen ba? Okay. Application to our hearts and homes. Ato duman nga ang pulong sa Ginoo una mo tiras ang kasing-kasing. Hinira ka kung storya ron, no? Wala kay kung nagkuan kana pero kabalo ko nadutlan mo. Nya nay uban ring nga murag gisakitan gamay. Tinuod? Pero ang pulong sa Ginoo kuan gid mo dulot gyud ato ang kasing-kasing. Love one another through God's word. Hinuduman nato makaigsonan ang gugma sa Ginoo mao'y ilhanan. Atong pagigugma sa uban ilhanan nga kita mga anak sa Dios. Kung dili ka walong mahigugma, dili ka anak sa Dios, anak pagkasiyawa. Hinay mong tapad pagigugma gyud. Ayaw pagbaton og kayugot, kalagot, kapungot, higugma atong mga taong lisod kayong higugmaon. Amen. Hinay mong tapad
Pasayloan na to. Ha? Pasayloan na to. Kinsa man to siya? Pasayloan na to. Higugma to, bahalag, lisod kay higugmaon. Magsurok imong dugo, makita ka niya, magsugat mo, magbukal-bukal lagi imong dugo. Pagkalami jud nga puspusan. Pero sagdi lang, Lord, kay anak man ko nimo, higugmaon ako ni. Amen. Kaya ba? Kaya? Hinay mong tapad. Kaya ra lagi na? Ha? Kaya ra lagi na Madahag di? Live with integrity, guided by the scripture. Kani magkinabuhi nga matarong buotan. Ginihan sa pulong sa Ginoo. Ang imong pagabuotan karon wala na nagbase sa imong kaugalingong panabot. Kundi nakabase na sa pulong sa Ginoo. Kay daghang mga tao karon nagunaw na silang buotan sila pero sa matas Ginoo daotan di ay. Manang ang atong pagkamatarong o pagkinabuhing buotan nakabase sa pulong sa Ginoo. Kay daghang mga tao karon nga nagunaw na silang buotan o matarong sila maayo silang tawo. Pero supak di ay sa Ginoo. Example. Nay, nana po yung masukuan di ba? Example, ang babae, nagminyo na sila. O ang lalaki, nagminyo na po sila. Para sa ila ha, tarong ramon po nilang gibuhat, kay naghigugmaay raman mi. Para nila tarong na kay naghigugmaay raman sila. Pero, is that the will of God? Dili man siya will sa Ginoo. Ang will sa Ginoo babae ug lalaki man. Ang will sa Ginoo Adan og iba. Adan and Eve, not Adam and Steve. Kung Adam and Steve, puros na sila lalaki. Adam and Eve. Dili Adam and Steve. So sa may gibuhat sa kalibutan karon, daghang mga tawo nagunaw na sakto ilang gibuhat pero sayop di ay. Kung dili ta guided sa pulong sa Ginoo, daghan kay mga gibuhat sa mga tawo nga nagunaw-una silang insakto pero kalaglagan di ang padulngan. Munang kung wala tay pulong sa Ginoo, mga impyerno gid tang tanan. Salamat kay naay pulong sa Ginoo naggiya nato para maadto tag langit. Amen. Ang pagpaka ng Ginoo. Strengthen faith through constant hearing of the word. Gusto ka maligon imong pagtuo, paminaw ka na sa pulong sa Ginoo. Unya dawata, din ikinabuhi. Di lang kutob sige pamati, kundi ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Diha maligon ang imuhang pagtuo. Engage daily with Bible as a family. Engage daily with the Bible. Sa inyong pamilya, ayo kalimting nga naadon mo inyuhang pulong sa Ginoo didto. Sa ako mga bata ako ginang panilngan og Bible verse before sila matulog usay mo kung unsa may imong sabtandong anang imuhang kuan na nabasa og imong nadunggan. Unya sa among usay ka na pong magtanong sa TV, ako sa pakita ng mga Bible trivia. Muna nga si Josiah o si Noah, kanang mga Bible trivia na sa YouTube, kabulon sila si answer. Kung mag-Bible trivia ang youth o ang mga batanon dire, kabulon na sila sa answer. Kay kabulon na sila sa kung sa'y naa dito, ilang gitun-an na. No, kanang mga Bible verses, kabulon na po sila sa mga basic nga mga Bible verses. Na sila yung mga katunan, kanang ilahang nakatunan, maghatod man na, hatod magdako na sila, dili na mawala. Kaya ilan man nang gikatunan, bata pa sila. Kung mga batanon, naagin mo pulong sa Ginoo nga gidadala. Ha? Mga batanon, madalagin mo pulong sa Ginoo, ibutan siyang kasing-kasing. Amen. Okay. So, call to action, Muhammad ta. Let God's word bring life. Sa kitong life, love in our relationship. Gugma sa tanatong pakigrelasyon. Inunuman na to, gugmas Ginoo ha. Dili ka ng gugmang kalibutanhon, gugmas Ginoo. Ang gugma nga ang Ginoo mo'y author, dili ang tao mo'y author. Ang Ginoo mo'y nagbuot. Anya integrity in our conduct sa atong mga batasan, atong mga kinaiya, atong ipakita atong pagkamatarong. Nga dili ta sa lawayon. Amen ba? Kana bang dili magkapangutana ang uban, oy, Christian din na. Kanang mailan kita ba nga, ay, Kristohanon gid na. Oh, kuan din na, born again yun na. Kay ang tinud-anay nga Kristohanon makita sa iyang kandak. Dili lang kanang imong pag-atin og simba, kun dili kanang bisag gawas na kasimbahan, dito na mailhan kung Kristohanon bagyog ka. Amen. Sa inyong eskwelahan, sa inyong trabahoan, mailhan nga Kristohanon ka. Sunod, faith in our journey. Pagtuo sa tanan natong mga journey sa kinabuhi, atong ikinabuhi kanon ang pulong sa Ginoo.
Wata kabalo ano sa takotob, wata kabalo ano sa taman aning kinabuhi pero samtang may kinabuhi, samtang may ginhawa, pabilin tas tong pagtuo sa Ginoo. Amen. Engagement in our daily walk. Pag engage or pag apil-apil kanunay sa buluhaton sa Ginoo sa tanan to mga buluhaton, sa tanan to mga paglakaw, ipakita nga Kristohanon ka. Unya kung unsa man ang mga buluhaton sa simbahan, apil ka, Bible study, apil ka, prayer meeting, apil ka, sa papanimbahon, apil ka, fellowship, apil ka, sa mga buluhaton nga lain-lain nga lugar nya para sa Ginoo, apil ka. Unya kung naamang kay kining friends nga kinahanglan nimong sangyawan sa pulong sa Ginoo, apil na sa engagement nimo kanang spreading the word of God. Unya kana pong mga wali diha sa Facebook, sa YouTube, kanang mga gipang-share nga mga pulong sa Ginoo, engage pud ta na. Kung sa kuan pa Facebook pa engagement, kana bang makik-engage ka sa mga post, iti pasabot ng apil-apil ka ba, mo comment ka niya, mo share ka og word of God, mo na yung mga engagement, no? So kung kamo hilig gyud mo Facebook, gamitan na para sa Ginoo. Amen. Kung hilig gyud mo og YouTube or unsa man hilig mo social media, glorify God with your social media. Kaya di naman mo mapukngan. Kung unsa inyong hilig, gamitan na para sa Ginoo. Let your engagement makapahimaya sa Ginoo. Unsa man ang inyong mga hilig diha nga gusto mong mag-apil-apil, hinumdumi apil kanunay ang Ginoo. Sa tanan niyong buhaton, sa tanan niyong mga plano, sa tanan na itong mga decisions kinabuhi, tanan na itong mga buluhaton, apil kanunay ang Ginoo. Apil ta sa buluhaton sa Ginoo, apil kanunay ang Ginoo. Amen? Palihog manindog. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Ang iyong worship team, naariw sa tubangan. Palihog ito ko yung ulo, ipiyong iyong mata, mag-ampo ta. Hallelujah. Ginoo, salamat sa imong mga mensahe karong buntaga. Salamat, Lord God, sa imong mga pulong nga naghatag ka namo, Ginoo, pagpahinomdom, Lord God. Una sa tanan, ang pagigugma namo, Ginoo, nga mahimo kami nga usa ka tinud anay nga gastuhanan pinagi sa among pagigugmaay. Ug salamat, Lord God, nga kini mga pulong, Ginoong Dios, dili namo ni katiaw-tiawan kay tininuod gining imuhang tuyo nga ikaw nagpasulat sa imong mga pulong gamit ang imong mga alagad sa dugay ng mga katuigan nga nang labay hangtod karon na preserve ang imong pulong. Ug kini seryoso kaayo, Ginoo, nga nagtudlo namo nga magkinabuhi ming tarong, magkinabuhi ming buutan, magkinabuhi mi, Ginoo, nga dili mi mahimong kapandulan sa uban. Salamat, Lord God, bisan pa usahay masawayan mi, mabadlungan mi sa imong mga pulong. Apan salamat, Lord, kay nagpahinomdom ka, Ginoo, nga gigugma mo kami, Ginoo. Salamat nga ang imo mga mensahe karong buntaga, Lord God, naghatag ka namo kanunay og pahinomdom. Nga ang imong mga pulong o Ginoo gamahanan, makabag-os kinabuhi, makausab sa kinabuhi. Og kaya nimo, Ginoong, baguhon ang kinabuhi sa tao tungod sa imong pulong. Ang imong pulong o Ginoo, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Your word, Lord God, is sharper than any two-edged sword. Mudulot gini sa among kinahilagban sa kinabuhi. Magausisa sa amo ang tibok ng kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat nga ang imong mga pulong o Ginoong Dios gamhanan o kanunay, Ginoo, among nasinati, Lord God, sa among kinabuhi ang imong pagbadlong, pagatiman, pagamuma o pagpangga tungod sa imong mga pulong, Ginoo. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga mudangot kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamo ng pulong mo.
Palagi sa inyong mga kamot diya sa Ginoo. Sabay kamo sa mga pag-ampo. Ginoong Dios, salamat sa imong mensahe. Karong adlaw, ako kining gidawat, ang imong pulong mo'y akong kinabuhi. Ang imong pulong naghatag kanako sa giya sa kinabuhi, sa pagigugma, sa pagkinabuhi nga dunay integrity, sa pagkinabuhi Ginoo nga makapahimuot kanimo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga pinaagi niini. Ako maapil sa imong buluhaton. Ako mo engage sa imong ministry. Ako Ginoo magpagamit kanimo. Salamat Lord, ang imong pulong nagdasig kanako sa pagigugma, nagdasig kanako sa pagpadayon, nagdasig kanako sa pagkinabuhi sa pagtuo, nagdasig kanako sa pagkinabuhing buotan. Bless my life, Lord. Bless my family. Bless my heart. Bless my life. In Jesus' name, amen.